Karon mga kamatis kay gikan naman ta nagtod sa pahuwayan ni mama dito sa San Isidro Cemetery. Mga kamatis padung na tagpauli. O padung na ta mo tunga sa mong bukid mga kamatis. Og diyan na. Ang live na ko diri, video ko mga kamatis. Ang gipakuptan kini sa kong inanggang tatay nga kung cellphone kay maglisod man ko mga kamatis kay inumbukid kay kamatis nya tay mingunon kayo ang agianan mga kamatis. Diyan na nagsugod na tagpadagan mga kamatis. Makita ginato ang dapit mga kamatis nga murag lisod gid kayo mga kamatis. Gamayng sipyat mga kamatis adto ka puniton sa ubos. Labi na sa dalan nga nailibaong mga mga kamatis. Ug diha padayon gyapon ang atong pagpadagan mga kamatis bisag lisod kayong dalan o karsada. Makita nyo mga kamatis nga murag medyo like color ang mga sagbot tungod sa kainit mga kamatis. Ug diha nagpadayon gyapon ta mga kamatis sa pagpadagan sa tong motor sa unsa katungason mga kamatis. Saon man maom gining kinabuhi sa taga-bukid mga kamatis, kinahanglan magitang tunga sa tong motor mga kamatis, labi nag ugalang ang karsada nga makaya lang sa tong motor mga kamatis. Mga kamatis og hapit na kita maabot sa balay mga kamatis. Lisod gid kayong agianan mga kamatis. Itimingunon kayo. Diha mga kamatis naabot na ta diha. Atong balay mga kamatis. Sakay na ko nga akong tatay mga kamatis, siya minagkupot sa cellphone ana mga kamatis.